Napasagda na matod pa ang mga gagmayng mananagat. Maong plano sa Sentro Soccsergen nga magpahigayon og Peace Workers Congress sa Setyembre 29 ug tukion ang tinuod nga kahimtang sa maong sektor. Sumala ni Herbert Dimos nga lakip sa iduso nga resolusyon sa Kongreso, mao ang Department Order 156, pagpanglimpyo sa kadagatan og regular nga inspeksyon sa mga kumpanya nga nagatrabaho ang mga mananagat. That's why naagapahigayon kami og among kaugalingon nga version sa Kongreso, tuna Workers Congress, para hisgutan ang mga sitwasyon na ginatubang sa mga mananagat. Pagpaklaro ni Dimos, nga dili sila gusto madaot ang industriya sa pagpanagat, apan gikinahanglan nga maghimo sila og mga lakang nga dunay maayong mga polisiya sa pagsaka sa kalidad sa panginabuhi sa mga mananagat. We are willing to assist the government, no? And we are willing to contribute in terms of mga policy reform nga makatabang para sa mga mananagat. Ang grupo nga Sapo Masla Fish Cage Operators ang nagpasalamat nga imbitado sa maong Kongreso. Sumala ni Abdul Saidin nga pinaagi sa maong panagtigom, mapadayag nila ang tinuod nilang sitwasyon sa pagpanagat sa Sarangani Bay. Murag nagkagamay na ang espasyo, no, sa amuang fishing ground sa pagkakaroon. Ug aduna pa nagapalibot pa ng mga commercial aquaculture nga diin katong mga isda, murag nagpalayo na sila sa amuang fishing ground. Samtang alang ni Hermariana Martinez nga unang naimbitahan ug makatambong sa maong Kongreso, ang nagalaom nga mapaminawan sa gobyerno ang ilang ipaabot nga mga mulo. Usa sa gustong ipaabot sa nahisgutan ang paghatag ug pagtagad sa gobyerno sa kahimtang sa mga mananagat nga nagpabilin sa kalisod sa panginabuhi. Karon sa ang ato yung mga gagmayng mananagat sa akong nakita o sa akong ang mga membro, naglisod yun karon, labi na yun kaning pagpa-eskwela. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.